akin ka na. Kami sa Bicol. Ay, rainy days. I know what my name. Mape. Tao po. Manay mape. Tao po. Tao po. Di, nagapot lang ako kung may may nag-evacuate. Para man din sa lower lang. May sayo ada si Sayo man lang si ada Alvin. dito. Ha? Si Alvin. Alvin? Nag-evacuate to sa radyoan. Akay. Di ba Sa sa- hangin man lang. Lista ko lang sira. Oo. Saro lang didi ha. Naimod mo? Inabagat ko dito si Joanna dito. Si Juan. Ah. Mong sabi? Sira sira. Sa radyoan wala man. Oo. Ano ko sa imo para iparam ko man gyapon sa imo para ano kita na do. Para tali kita sa kay ma-report yun si sekretary. Sila? Sekretary bali ko mag-report yun sa mga nag-evacuate. Ayun man lang. Saro lang ha. Sa ano ba? Sa baba wala Sa man. mga nakaagi, tuluyad to. San tuda. Oo. I-report ko man. Ang napagalon ko. Pag report sa evacuate, wala kong sinayuda. Nagkulang na kagayon sa Bicol. Kausap. Ay, sige po. Bicol. Hi. Maulan dito sa Bicol. Thank you so much for the thumbs up. Salamat. Hi! Nagbisita! Para ba ka pag-evacuate ha? Naglibot ako kung sino mga nag-evacuate. Naglilibot ako kung sino mga nag-evacuate. Salamat. Kagayan sa Bicol. Si mama mo? Di maki. Ay, salamat. Kagayan sa balay ni Manay Alona. Tao po. Manay Alona. Pwede po si Manay Alona. Good morning. May tao ka. Ay, sige, baka madali man lang po ako. May harakot man lang ako kan. Manay, May video ka. Manay Alona.
today. Cagayan sa Miu. Yan. Bicol Province. Sumalugsad na sa baba. San ilugsad na. Thank you so much. Bicol. Palugsad na, palugsad. Wala. Hala na. Sa diri ini mo dandalan. So, yun. Ala. Ang pili. Aray. Ang pili ang Bicol. Wala. Sorry. Aray. Pili po. Pili, nakakuha sa Gabi mo. Kahit ano na lang. May makaimod sa ako. Sabi ko na lang. Ay! Bandak. Aray. Magulang man. Ay, nako. Sa nagsurog-rot yun sa bulog. Yay! Wala na. Ito na yun. Oh my gosh. Okay. Sobrang bilis lang akong nakalimutan. Aray. Hey. Ang tubig. Okay naman, kalmado na ang saka. Nag-aram na ho. Aray. Tromba na. Ang bigat sa akin. Tingnan. Dito na ako sa Lower Barabod. Mga bahay na dito banda.
kaumaga. Thank you so much for the thumbs up. Sa akin sa akin. Ano kaya kung nandito? Manayda? Tao po. Manayda? Sa tangkal? Ma-chat na lang ako kanina. Sige, salamat. Kaya hello. Hi. Ikaw si ano? Si Nathan? Kalmado. Anak. Ulan sa Bicol, ulanin. Maaranon. Malapit na ako. Konting oras na lang. Makakarating.
same din. Sa akin na yung bang ganito, di ko na hanggang yamang santo. Morning. Grabing lakad. Nakakapagod. Ay, salamat naman. Maayos ang daan. Maputik. Maputik talaga. Oh, thinking about the finger. Thank you so much sa nag-likes kung sino ka man. I love you. Char. Honey. Karalabong. Ay, naku, karalabong. Yes. Ito routine. Aray ko. Sarap. Sarap. Good morning. Tigali. Saan naman? Ah. Ah. Gusto. Province siya. Bicol. Oo. Yes. It's me. I found a beautiful life. Sasama ka. Amboro. Yes, dito na mi.
One-stop shop, offices, servicing, source salon. One-stop shop. One-stop shop, offices. One-stop shop. Wow. One-stop shop, servicing, offices. Nasa inak ako. Ayan. Arusian. Cagayan. Hall of Erusin. Hall of Justice Erusin. Erusin Justice. Ano, Priso. Kuan mo siya. Sige na. Pwede yung mabanda ng batay. Nag-evacuate din na banda. Erusin Fire Station. Wow. Cagayan. Tadi di banda na, no? Nag-evacuate? Ha? Ay, ganda. Ay, adi si Ma. Ay, ma'am. Oo, that's oo, ali ako sa ano, kay naglibot ako sa... naglibot ako, nakalive ako sa YouTube eh. Batog ako sa ano, sa kapilihan. Ay, wala. Kung nakalive ako. Oo, nagbatog ako. Para pa nag-signal sa may ano. Wala ka gayon. Pag-baklay ako, ganito. Hi, ma'am. Ma-picture na ako. Nag-ano pa na ako sa ano.